everyone! Kumusta po kayong lahat? This is Cabs Inner Peace. Welcome to my channel. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe, like, and comment, and hit the notification bell dyan sa gilid para updated kayo sa mga bagong upload. For today guys, ang akong i-share sa inyo is how to find inner peace. My inner peace guys is gusto dyo ko katahimikan. Gusto dyo ko hilom. Suma guys, nasa Biblia guys na ang Ginoo nag-ampo ngadto sa ibabaw ngadto sa bungtod. Kay gusto siya og hilom kay og ari siya diri sa ubos, daghang tao, daghang samok, daghang saba. So mausad kita guys kay mao na gusto sa Ginoo guys ang stillness, katahimikan, hilom, mingaw sa Bisaya. Ako guys, ganahan kay kog mingaw guys. Okay na nako guys kung wala ko mga katabi o sa kaadlaw guys. As long na nabit ako'y nako'y time para sa Ginoo guys. Nako'y time mag-meditation. Nako'y time maminaw kanta nga walay masamok. Nako'y computeran guys, wala gid ako gi-operate. Pero kay bawo ko guys na pwede na mag-operate. Nako'y tindahan guys, wala kay nako siya tarunga kay nakay buhaton guys na imong maayo palit ko niya madisturbo ka sa imong buhaton. So sa pagkakaroon guys, gusto sa ko og mga hilom, katahimikan. Kaya ang Ginoo guys, ganahan og hilom, ganahan og mingaw. Ang espiritu guys, musuod na siya sa atong kasing-kasing, musuod sa atong una kung hilom. Kung natay malinawon sa atong kasing-kasing, natay malinawon sa atong kasing-kasing. Unsaon man nato pagkakita og katahimikan guys nga saba, alingog-ngog, nay nagkaraoke, nay mga nagsaba, nay nag-away. Diri sa ako ang balay karon guys is hilom na guys niya. Akong mama guys is namatay na atong last July. So akong anak guys nagtrabaho sa opisina. Ang akong kinamanghuran duhara akong anak. Ang akong kinamanghuran akong youngest is naminyo na akong anak. Moy ipon ako karon eldest na ko nagtrabaho sa opisina. So mugikan siya buntag guys, muli siya hapon. So naagi ko'y stillness, naagi ko'y kalinaw, nako'y kanang kalinaw, kanang way saba, mingaw, nako'y TV, dili kay ko mag-operate og TV, dili kay ko anang sounds nga saba. Kung magpatingog ko og kanang radio guys is, or Bluetooth is, ano gid guys, kanang nag-start ko guys, nga nag-Christian ako guys, born again is, wala na kay ko naminaw ang mga music nga pang earthly, kanang mga yutan nga mga music, wala na kay ko ana guys. Wala ko lang hambog, wala na kay ko anong mga music kay na guys, wala na ko nagtanaw og mga movie nga mga unsa dinha. Mura asa ako bitaw guys, nag-focus ko sa Ginoo guys. Ako bitaw gibayra ng ako sa gibuhat ba sa kaayo sa Ginoo diri nako guys nga giluwas ko niya sa akong mga sakit nga hapit ako mamatay, nasakit ko og kanang lungs, nasakit ko og kanang goiter, nasakit ko og kanang daghan kay kog sakit guys nga pwede na ko ikamatay. Ang nakahurot sa kuwang kwarta guys is sakit ra gid guys. Hospital tuwa ko sa Boracay mo. Mulupad ko pa doon sa Manila para lang magpatambal. So wala Ginoo akong kinabuhi. Ang nakahurot sa kong kwarta ang ako rang sakit sa hospitalize niya sa clinic sa doktor mao ra ginakahurot. Pero karon guys, kaluoy sa Ginoo nga nanay Ginoo akong kinabuhi. Kung naakoy sakit guys is just temporary. Dili siya makapundo og dugay kay ang espiritu sa Ginoo once nga nanay Ginoo sa mong kinabuhi, panalipdan na kapirmi guys. Ang mga sakit guys dili makadugay kay naay ang balaang dugo sa Ginoo, ang balaang dugo sa Espiritu Santo is mao na siya mag-protect sa imuha. Kapila na ko guys na gihilantan, giubo, nya wala ko'y panglasa, wala ko'y panimaho, ako lang gi-ignore guys. Keep on prayer, pag-ampo sa Ginoo, meditate, magbasag Bible, maminagkanta sa Ginoo, musimba, is mauragi akong gibuhat guys, is naulian na akong panglasa, naulian na ako ang panimaho, nagpa-test ko, rapid test, negative, nagpa-swab test ko, is negative. Wala gid guys, kaming tanan tibok pamilya is negative kami. Unya, wala pa ko nagpa-vaccine kay akong gitumuan nga vaccine is labaw pa ang Ginoo diha, pero magpa-vaccine jud ko is requirements for
mulupad ta asa ta mulakaw mura na akong buhaton guys, but akong gituuhan guys nga ang Ginoo labaw pa sa taksin. So ipadayon na to ang topic guys na how to find inner peace. So at how to find inner peace atong kasing-kasing sa atong manahuna. Mingaw ra gid guys, katahimikan, walay saba, walay daghang mga nagyaw-yaw diha, walay daghang mga nagpaso-paso, walay daghang basta sa among balay guys, ako ra jud diri usa sa daily kada adlaw. Kung anak ni trabaho, ang usang anak ni nagminyo na nalipay ko. Mao ni akong gipangita gid guys, katahimikan, mingaw, walay saba kay ang Ginoo guys dili ganahan og saba. Imbes ang panalangin guys nagdung na mangluod kay saba kayo ang pamilya. So sa una guys, saba kay mi nga katong buhi pa kong inan kay maglalis mi, pero wala ko nalipay nga namatay siya. Sakit gapon sa kong dughan, but mao ni akong gipangita ang mingaw, katahimikan, stillness. Mo na gusto sa Ginoo guys nga mag-meditate ka wala saba. Dali makasud ang espiritu, ang presensya sa Ginoo kung mingaw, walay saba. Among balay guys, medyo dako siya niya. Dili ko madunggan sa akong mga silingan ko, mag-istorya ko, magtabi ko. Mao na nga magpatuyang man ko og kanang buhi sa akong tingog kay akong silingan dili kay makadungog na ko kay paano niya akong balay siminto man ni dili guys na makadungog. Mao ni akong gipangita la guys, katahimikan. Sa unang walay Ginoo akong pinabuhi ganahan kay ko permit karaoke, kung sa na diha mga party, mga disco, mga kung sa na diha, mao na akong ganahan guys kay sa akong pagtuo nag-expect ko mao na makalipay sa akong manahuna sa akong diri, pero dili guys, maoray nakalipay sa akong manahuna, pero ang diri sa kasing-kasing dili na maoy akong gipangita. Ang gipangita guys is ang Ginoo gid guys nga mao na naghatag og kalinaw, kahusay, kabasko, kaisod sa akong sud. Ang lawas na to guys, mukaon og Jollibee, mukaon McDonald's, mukaon og kanang King, choking, mukaw choking. Ang atong espiritu guys, mukaon og pulong sa Ginoo, mubasang Bible, musimba, maminaw kanta sa Ginoo, maminaw ka og pulong sa Ginoo ngadto sa online, mag-upload ka og Bible diya sa apps. Daghan kay daghan dili gid ta makaingon guys nga ay kuan man guys mo ni kasagaran karon guys ang access is wifi internet nanay internet ang ato ang cellphone makapaminaw na maski manghugas ta plato, manglabata, mangutaw, manglimpyo, makadungog. Gusto kita maminaw pulong sa Ginoo, naay online Bible, naay pulong sa Ginoo ngadto sa social media. So medyo taas na siguro akong video guys, maura na ako mga katahimikan, maura akong buhat guys. Kanang magkaroon ko kanang peace of mind, kanang andiri usahay mag-trouble sa nang akong lawas guys, kapuyon ko guys dili guys, mura ko putasan nya. Ang akong ununa mura dili na makontrol samok is na wala jud ko lain buhaton, magluhod ko Ginoo, kuha akin ni mga kasamok sa akong manahunag sa kasing-kasing, mag-release kag kalinaw kahusay. Lord, makatulog ako Lord, ayaw tubuti ang daotang espiritu Ginoo nga magmanifesto sa akong kasing-kasing sa akong manahuna. Kuha ka na Ginoo, automatic yun guys, kay once na Christian ka, once na believer ka, is mag-release na og power of healing, power of kanang sa Ginoo guys, mag-release gina siya automatic kung naa ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Dili pwede nga mag-ampo nga atong manahuna nilupad tuang to sa fiesta, to sa party, to sa schedule nga lain. Dili na pwede guys, dili musud ang espiritu sa Ginoo. Kinahanglan mag-focus kita sa Ginoo kay nami usahay nga sa dili ben ang natong malikayan nga sa libagyaw nga atong manahuna, sa libagyaw nga atong kasing-kasing. So ang gusto sa Ginoo guys, mag-meditate ka. Unsaon mag-meditate, maminaw sa taog kanta sa Ginoo, maminaw sa tagpulong sa Ginoo, aron musud ang iyang presensya sa Ginoo dayon patyon to, and then mag-ampo ka. Mao na diha guys, sayon naman guys, magbasa tag Bible sa Ginoo, sama ra nga nakig-istorya ta sa ato ang amahan nga langit nun. Naatay amahan nga langit nun, naasa tay amahan nga yutan-on. Ang balaod sa yuta guys, mao sa nay balaod sa langit. Ako guys, syempre naman gusto ko nga where do you want to spend your eternal life? Of course, sa langit, sa heavenly, sa heaven. Dili sa kalayo sa imperno. Kay duha ra biya ang puntahan sa tao guys, kalayo sa imperno o langit. Kung ato ta sa langit, ang ato makabuk kauban is habang buhay is
sa spiritual life is ang Ginoo ko. Kung dili ta mo duol og Ginoo nga buhi pa ta is maadto kita sa impierno kay ang ikamatay na to guys hukman kita sa tong Ginoo unsa atong binuhatan nga rin sa kalibutan. Nakakita ang Ginoo guys sa atong gibuhat matag adlaw. So nagpasalamat ko nga iya kong giluwas, iya kong gi-save akong life nga napuno ko sa sala, naligo ko sa sala, iya kong giluwas. Nagpasalamat ko. Well, dili ta perfect but kung nanay Ginoo atong kinabuhi, makonsensya na ta mo buhat ug-utan. Kung nanay Ginoo atong kinabuhi, makakontrol na ta sa tunga-una sa itong kasing-kasing. Sakto ba ni atong buhaton? Dili man ni sakto, nanatay control. Kay na naman nagpuyo ang Ginoo sa atong kasing-kasing. Once nga gidawat na nato atong Ginoo, nana siya nagpuyo sa atong kasing-kasing. So, dili na siya pwede hugaw-hugawan nato ang atoang kasing-kasing kay ang Ginoo, nana nagpuyo sa atong kasing-kasing. Bisag dili pa ta perfect, but bisag napata sa sala, na nagpuyo pa ta sa sala, keep on praying. Magpadayon lang diha punta, mag-ampo, magbasa Bible, musimba, mag-meditate, maminaw kanta sa Ginoo. Maura ginay kong gibuhat guys. And then one day namalayan ko lang na dili na ko ganahan ani, dili na ko ganahan ana, dili na ko ganahan ana. Kontento na ko sa kinabuhi. Manana ko sa balay, magbasa ko Bible, whatever unsa din na. Mukontento ko wala ko'y kausap sa usa ka adlaw guys. Mukontento na ko guys na ako ra usa dinhi sa ko ang balay. Mingaw, kontento ko guys. Sa una guys, mulayat gid ko guys. Mangita gid ko og kanang kausap. Kay I expect kung na ako'y kausap mo'y maoy makapaaligri sa kong nuna, mo'y maghatag og kalipay sa kong kasing-kasing. But wrong. Ang Ginoo mo'y maghatag og kalinaw na to guys deep inside. Ang uban guys, daghan kay kwarta guys pero walay kalinaw. Ako guys, dili ko dato, di ko milyonarya, o ano ko middle class na ko guys, but napuno ko sa kalinaw kahusay. But usahay muduaw ang kanang mo trouble ang atong lawas, but nakaibaw na ko kung kinsay akong duolon. Ang Ginoo ra gid wa dilain. Ang Ginoo mag-ampo, mag-meditate, magsimba niya. Ubanan jud ka pirmi sa Ginoo. Magpaluyo na diha ang mga panalangin guys. Espirituhanon o langit nun. Unsay gasa sa espirituhanon guys, kalinaw kahusay, way trouble ang atong nauna, atong kasing-kasing, magtrabaho ta, way kapoy. Unya ang physical nga gasa guys is natay TV, natay lingkuranan, natay computer, natay laptop, makakaon ta pirmi, unsa atong gusto, mo na yung mga physical gift, mo na yung mga lawas ng nga gasa, TV, computer, kanang alam mo atong kahon, ay sakyanan, ay motor, ay pilikaw, wala ko po'y auto, incoming, on the way. So, ato na i-declare diha, una. So, nakaibaw na ang Ginoo guys, kung unsa atong ikinahanglan. So, kung na-bless kayo, sana na-bless kayo sa aking, sa akong inner peace na akong gibuhat. Sana na-bless kayo. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na kayo. Hit the notification bell para updated kayo sa Panginoong ma-upload. So, God bless everyone and happy day. See you in my next vlog. Babu! Love you!